Kung agtang. So may hapon mga higala, so ani ako ta karon sa among eskwelahan sa Tulunghaan sa Dorias Elementary School. So as of today, May 9, 2023, Tuesday, sa kahaponon tanawa among palibot. Hawa ng baha. Hoy, gaw, roy mo din ha ay. Ang tubig mga guys. Sa Isa? Karoon ang istorya. Oh, na, gatak-taak na. Bibo kay sila, waan na. Uy, akong bag. Sudla na po niya, mangin na po niya. Yung hugo, tak-tak na ng kwan. Pwedeng PF. So, muna yung palibot. Sang mga parilan! Gabaha. Lawa! Baha dyan! Tato pa! Gabaha na po. Hugaw-hugaw silang lang diraan. Tapos yung tubig. Bim-bim oh, gatak-taak jod. Wa na, Brian. Tugas mama ron. Hugaw-hugaw oh. Natakuan ka! Oh, ni katay na, wa na. Saka na. Ay, kwasa to akong bag, be. Naku, katabok din ha. Si Rade dayon, Angeline. Wala, gaw-gaw na oh. Na, nitaas ang tubig. Sulod na siya. Dali. Kata may siray! Ako, makikimanan sir! Bukiyamanan. Thank you. Wait ka. Ha? Sir, katong gabaha sir, nisulod mo. Gataak-taak oroy ka dira. Day-day. Pwede nilang PF. Na, yung solod na ang tubig. Na. Anong masasabi mo, sir? Anong basa-basa mo ka na, Brian? So mo to siya mga eskwelahan nga bahaan na pod. So karon pauli nami sa moa. Bye Sir Cherry. Bye-bye. Radyo ni Wangod. Ma'am, bye-bye ma'am. Ay, dili ko mo. Bye-bye. Bye-bye.